Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa kamingawan, giuhaw pag-ayo ang mga tawo ug nagbagulbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba nga mamatay kami sa kauhaw uban sa among mga anak ug mga kahayupan? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana? Hapit na nila ako batuon. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba sa Nilo ug lakaw. Mutindog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tawo. Ug gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginganlag pagsulay ug paglalis, kay nakiglalis man ang mga Israelita ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana, nagauban ba kanato ang Ginoo o wala? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon, diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Dili gayud kita pakyason niining paglauma, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Nahiabot si Jesus sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga 12:00 na kadto sa udto. Niining tungura ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya miabot ang usa ka babayeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Ang babayi mitubag, "Hudyo ka ug ako Samarianhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurutay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, ug kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayud unta kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang babayi miingon, "Sir, wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang moinom niining tubiga uhawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan." Ang babayi miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga
aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos. Ug giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." "Wala ako'y bana," miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako." Ang babayi miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira, apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglang sa Jerusalem gyud simbahon ang Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Babayi, tuohi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang Amahan. Dinhi ba niining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudyo. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Miingon kaniya ang babayi, "Nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inig-abot niya, iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako nga nakigsulti kanimo, mao siya." Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babayi. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babayi kung unsay iyang gusto o nangutana kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babayi. Unya gibiyaan sa babayi ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tawo. "Dali kamo ug tan-awa ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas?" Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Jesus, "Rabay, kaon na." Apan siya mitubag, "May pagkaon ako nga wala ninyo hisayre." Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, "May nagdala ba kaha kaniyag pagkaon?" Si Jesus miingon kanila, "Ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubut-on sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo mga 4 pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Apan tan-awa ninyo ang kaumahan. Hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani makadawat og suhol ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan, aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagoi. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan." Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Jesus kay ang babayi miingon man, "Gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat." Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya didtog 2 ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babayi, "Mituo na kami karon, dili na tungod sa imong gisulti, kundili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan."